Oh! Naripaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay na yung mga sako. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Naputulang panagsulti nila ni Sixto ug Roger sa Colonel. Gitawag na ni Teresa ang Colonel. Mikuyog sila si Roger ug Sixto sa Colonel. Samtang si Flor, wa mobuwag ni Alan nga mukalit lang hilak. Tuod man, ilag yung gitanaw ug maayo ang maong auto nga nakita, human ambos si Siamado. Apan dili gyud mamatunan ang tinuod nga gibating kapungot ni Sixto nga nakita niya ang gisakyan nilang auto. Kay mapasangil man nga napungot siya sa may patay kang Amado. Unya kalit lang nahinumdum ang Colonel sa maong auto. Ug iyang gipangutana si Roger. Mga higala, niya ang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Kagaw ni Cain! Kadiyotra, mapadak-an ba nimo bet palihog ang shot aron atog yung maklaro kung unsa ka ng auto ha? Mahimo pa, sir. Palihog bet. Ito ka ni ugmayo ang auto, Colonel. Pangutana lang kini ako, Jara. May auto mong itom kasama gyud ang auto hawa ba? Kadagan ako makita nga permi ninyong sakyan dyan. Naabitaw, Colonel. Parehas og brand ng autuhaw. Itom sab ang kulor. Pirmi na kong gamitin. Kasi kanito yung imong gipalagyaan sa mga auto, Roger? Akong classmate nga taga Davao. Kinsa to'y nga sa mong classmate? Si Rex. Tuang didusel sa amo, Colonel. Kung makatabang kini sa kasulbaran bahin sa nahitabo na ni Amado, Colonel, basin tuod, Colonel. Dugay na ba ninyong nabaligya, Jar? di padugay. Mga 2 months pagkapintingali ito, paano? Sa mamutanaw ka sa didusel, Colonel, akong ipato din eh. Colonel? Mahog nag grade 1 ang atong
pangagpas kon kanang autoha mao ang imong auto, di ba, Jeff? Nga naman, Colonel. Kung ang imo gyud kanang auto sa ato pa, gipasakay ka nagbarko pa ingon din ibalik sa Cebu. Unsa man day katong imong gibaligya? Pastor Baptist. Mao nga imposible nga imo ng auto, Jeff. Imposible. Oh, mga langit. So, why plate number? Sa ato pa, gitangtangan og plate number por si kaso may makakita. Labing siguro ang imong buhaton ni Colonel. Imo gyung ipasusi ang tanang sakinan nga sama og kolor og brand anang auto. Roger. Okay. Thank you, Teresa. Sige, sir. Mauragin ni ako ikatampo nga tabang bahin sa kamatayon ni Noy Amado. Apel na ka ng auto nga itom sa balita ugma sa buntag. Karon yung gabi Colonel. Sa flash bulletin ug head banner sab ni ugma. Okay. Come on, Mr. Celes. Manakaw na sabi. Tess. Okay, Jer. Teresa, ato na ba? Okay, Mr. Celis. Amping mo. Pagbuhat mag-BO test. Kay, magtimpla pa og kape para natong duha. Tess? Nang mitutukan maayo ka ng auto nga nas monitor. Bitaw sa. Dunay auto si Roger nga parehas gid anang auto ha. Tuno man to sa duda pagkasuk. Pastilan, no? Tuon na sab. Dili. Kining ako abang. Pero imposible sab, oy. Naunsa maning akong utok, oy. Pagtempla nagkape palihog, be. Okay. Tutok na sa monitor. Gikulpaan naman noon ko, be. Unsa? Kay murag nakasakay na gyud ko anang auto ha. Unsa to? Basta mapungot kong magtanaong Teresa. Kung wa pa nung patangtanging plate number ang auto mong itong, wala! Bakuti na ta! Dili na mao. Katubang imong gibagulbol dili palang gidugay. Oh! Aron di na magpunag ok-ok ang akong itlog kung ikaatubang na nakos Teresa. Ako na malakang papitlog babayana. Ayaw katawa! Muko kang iyang itlog kun ikatubang Teresa. Mau ka na tinood! Mau ka na tinood, Roger! Gikan ko magbinog mo tanaw ni Teresa. Magduda na sa gibating pagduda. Nagduda ni kinsa? Dira na to! Diri na to! Ganihan na sige pasiplat. Nasigong pasiplat niya. Mutanaw naman sa monitor nga dito ang imong auto niya mutanaw na sa nimo dahil ako. O diya mo bahal na sa tanaw sa imong auto nga naas monitor. Gihasulan ako niya, Roger. Gihasulan ako niya. Ay nahilabdes Teresa, pasiksto. Madag nilihilabtan? Ha? Madag nilihilabtan? Kung mahinaykan ko na siya. Nagtuo kang tiyaw-tiyaw ning akong gusto ni Teresa? Tinuod ba yan eh? Oh, tinuod yun ay! Tinuod yun! Di ko gusto lagi! Di ko katugot!
nga maadtog laing laki na Teresa. Para ako na Teresa. Pa? Flor. Inasyalan mo, malahos sa naming paulis ato. Inasyalan. Ugma namin mo balik niya. Ugma namin balik. Okay, bye. Roger, ulit na ta. Bisag hikap ayaw gyud. Bisag hikap ayaw gyud labtis Teresa ha. Bisag hikap ayaw gyud kikapas Teresa. Ayaw gyud kikapa. Ayaw gyud kilabtis Teresa. Ayaw gyud kilabtis si Teresa. Tu akas na. Mga matay kita! Tu akas na tayo batasan na. Mabangga na, oy! Mabangga! Mga matay kita! Roger! Mga matay ta! Roger! Roger! Mga langit! No, nasunod imong kinaigaan ka. Bukalit lang gawas o pagkamanyak. Sulong din ang imong manyak pagkamanyak ka na ka. Piyawan ang tani mong manyak ka. Mga langit! Do you know what's worth fighting for when it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself suffer? Katagpilaw ka, Flo? Doon ka, Alan. Kung dili ka magpabiya na ako, okay na. Bisan ano lang ko matuog sa inyo. Mas mahimutan ka kung mapauli o ato pahawa sa inyo, Flor. Nahikog kay ko nimo. Okay na lagi ko lang. Dili ko gusto nga mahago ka, Flor. Tinuod? Dili ka gustong mahago ko na? Huwag ka maanad ani, Flor. Sige lang ko. Total ni amang kang kauban ako. Bitaw, paulit na lang. Aron maayo yung mga pagpahuwi. Kanya, okay na kagwa ko. Sige lang, Flor. Okay. Mabalik ko din, ha? Alan? Oh, Alan? Bye. sige. Ayaw ka ipalabi, ha? Minghoy kayo ng imong naong, o. Ayaw palabi sa imong kaguol kay maghuol pa yasap ko, ha? Salamat, Flor. Oh, Hatag ko silang, Fee. oh, tara. Oy, hi, Tess. Oh, Flor? Amo pa uli una ko. Tanaw-tanaw niya ko ni Alan, ha? Oh, Flor. Uy, una ko ninyo. Sige, ma, Flor. Bye, Alan. Take care. Tess. Saan nga akong amo eh? Di man tingog. Madyong sa ko ha? Hoy, Tess. Harap ko eh. Kapiyo natin. Kapiyo na, magtibla ko, ha? Dili ko. Salamat. Ayaw, magaan-gaan ang imong gipati, Alan. Ambot.
Kada sa kanimagan ka antes. Magkatabang ba ang gibuhat o gipakita ni Flor nimo? At least, naagyo tao nga concerned kaayo nimo. Ipakita kung unsa kaniya ka-importante. Tingali, nakuhaan na ang gibati nimong kaguol. Nalaway si Flor. Misimpatiya si Flor. Kinugos ko sa bunyag siyang amahan. Tabla ramig igsoon. Gawas ni Motes. Sila si Flor. Ang yang igsoong si Roger ug si Papa Sixto mo'y akong kapanggawan sa kibati na ko karon. Mas ugdang si Flor. Mas ugdang ka, Teresa. Sorry. Ni atas haya ni Noy Amado, pero ang duha kahawk ni Flor magkahatag og kagaan sa gibati ni mong kakuol. Nahibaw ang tanan nga nigsuon to. Iniksuon. Sorry gid kaayo. Wa ko makiglalis nimo ha. Kuno say kaguol nimo gibati karon lan. Mao sa pagibati kong kakuol. Kani ato pa mangyod ba? Sukad pa kani ato sa kagmay pat. Kana, Tes. Kana mo'y nakagaan sa akong gibati karon. Kung ama na gani ko nimo, madadayon ko. Salamat nga niya kapanako hangtod karon ni Pero panahon. dili ko parehas ni Flor. Ayaw hiskuti ang mga tao nga wa dinhi. Wa ko magpasalamat og labaw ng wa ko malipay nga mao ni nahitabo kay mahal sab kaayo nako si Manoy Amado. Pero kining hitabo mo'y nagkapausap sa sakit unta na akong bation. Kay malayo ka man unta. Dugay tang dili magkakita. Doon ay laing plano ang ginoo para nako, Tes. Dili na ko magpalayo. Nagulog ni Sako sa pagkalipay ng akong gipati tungod ana. Sorry. Prangkara kaayo ko. Ingon na magyug ka na. Kinadto pa. Luoy kay kang tanaw, Luoy. Gusto kang matuog? Masugot ka. Ani ka lang sa doon ako. Ayaw ko biyahe. Gusto ko matuog. Sige. Gibilin ka ba ako ni Flor? Ingon ni Ana. Bisa gamay, basta mo katawa ka lang. Katuog na. Oh. Ayaw pagbiyahe. Ayaw ko biyahe. Dili talaga kabihan. Dili lagi. Nakatuog tayo. Oh! Bang! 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 Unsay nahitabo ni Alan, nganong kalit man siyang naingon niadto. Mga higala sundan ang kanunay ang uban pang mga sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Culliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesam, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.